Hayan karong simanaha makasugod na ang pagpamakuna ang Lapu-Lapu City gamit ang Pfizer vaccine. Si Luan meron din na sa report. Personal nga may bisita sa Lapu-Lapu City Health Office sila si Vivencio Bartolini, 68 anyos, ug Butch Ruiz, 59 anyos. Kini aron magpa-register alang sa Pfizer vaccination. Pasalamat po kung gatindi ko niya. Gipunta na kung gusto ka Pfizer, maya po kay Pfizer. Ano Pfizer imong preference? Kaya efikasya ng Pfizer. Si Butch, kinsa may gihambin kaniadto nga heart enlargement ug mamahimong senior citizen na usab sunod buwan, nanigurong mabakunahan gayud. Ilabi na kay may Pfizer allocation ang Lapu-Lapu City. I prefer nga Pfizer. Tungod man gud sa akong anak nga medtech. So gisultian ko niya nga either of the two, AstraZeneca or Pfizer. Karong adlaw, gikatakdang isumiter na sa City Health Office ngadto sa DOH-7 ang kapin sa usa ka gatos ka mga senior citizens ug mga individual nga with comorbidities nga mipiling Pfizer vaccine ang ibakuna kanila. Gitataw hinuon ni Dr. Agnes Cecil Realiza nga first batch pa lang kini. May gahinman nga 1,170 doses sa Pfizer vaccine ang Lapu-Lapu City nga anaa karon sa ultra-low freezer sa Chongwa Hospital sa Cebu City nga mausab ang vaccination site. Karong adlaw, nagsugod na usab ang paghatag og second dose sa mga senior citizens nga nadapatan sa Sinovac sa milabahing buwan. Samtang nagpadayon gihapon ang paghatag sa first dose sa AstraZeneca sa ubang mga senior citizens ug with comorbidities. Hayan ug mga adlaw magtigom ang Vaccination Board alang sa ipahigayong master listing gitinguha sa City Health nga makasugod na og pagpamakuna sa general population sunod buwan. By June nga kana bitong master listed na gyud, hopefully nga ma-master listed na mong 18 years old up kay ang among vaccines will depend on our master listing. Uban ni Philip Patricio o Rod Prado, Luan Merondina, Balitang Bisda.